Malipayon ka ba kung ang imong mga pag-ampo tubagon sa Ginoo? Sige, kitang tanan. Wow, wala bantay mo ron. Okay, kitang tanan atong isulti, magmalipayon ka ba kung ang imong mga pag-ampo tubagon sa Ginoo? Sige, uyugan ang abagas imong tapad, ingna magmalipayon ka ba kung ang imong pag-ampo tubagon sa Ginoo? Praise God. So, hapit na na. Hapit na na. Nagtestimony ko dito sa Claren, niingon ko nga wala pa ko'y nahinumduman nga akong giampo nga wala gihatag sa Ginoo. Because, di sad ko ganahang magampo og mga butang nga ikaw mismo sa magka-cut-on kas pulong sa Dios, makahibaw ka kung ang imong pangayoon uyon ba siyang kabubuton or dili. Gani, gina-check nimo imong motibo. Unya napay lain bisag insakto imong motibo kun dili na uyon sa kabubuton sa Ginoo kanang gisulti dinhi sa iyang mga pulong, di gyapon na madawat nimo. But kasagaran ang tubag ni Lord, yes gyud na tanan. Nganuman bisag wala niya gihatag ang imong gipangayo, namay siya gihatag mas labaw pa ana. Kabantay ka ana? Mo nang maminaw gyud ka og ayo karon. Basultian mo na ako mga igsoon, dunay mga pag-ampo sa Biblia nga ang tanan niyang gipangayo nahitabo. O kay nahitabo man, pertigyod niyang subua kayo. Nag-fasting siya for 30 days. Hapit pa gani 40 days. Nga naghilak gyud sa kayo nga Lord. Ngano man eh. Nga naman, ang tanan niyang giampo, ni abot og nahitabo. Paminaw, kung doon na manggaling kay pag-ampo nga wala nahitabo, tungod kay ang Diyos nahigugma nimo. Kung wala ba ka kabalo nga ang imong gipangayo, uban imong gipangayo, makadaot nimo? Napoy uban sig pangayog maayong panglawas. Lord, tagahay kog maayong panglawas, Ginoo. Di pon mag-exercise. Sige ka og tambok. Healthy nga baga og atay. Di mo undag panigarilyo og di mo undag inom. Hala no? Baliktad. So karon mga igsoon, magmalipayon ka ba? Of course ako, magmalipayon gyud ko. Kung tubagon sa Dios ang imong mga pag-ampo. Or kung mahitabo na ang mga giampo nimo. Siguroon na to na. Because tanan nato nag-ampo og nindot sa tong kinabuhi. Walay nag-ampo dire nga Lord ug mang adlaw Ginoo palihog lang Lord ilang tanon unta ko. Walay nag-ampo ana. But atong siguroon mga igsoon. Usahay pagyod ang atong giampo baliktad sa kabubuton sa Ginoo. Adili gani usahay, kanunay. Kanunay, baliktad. So, manindog tang tanan mga igsoon. Manindog tang tanan, Romans chapter 12 verse 14. Romans chapter 12 verse 14. Kato niya nga walay Bible, ako gyud mong gi-encourage nga mangayo jud mog Bible. Ingnan gyud ko kung wa may Bible kay gi-bless ra bata ni Lord og Bibles. So katong wala. Namin tay mga Bisaya diha nga Bible. Romans chapter 12 verse 14, dungan tagbasa mga igsoon. Pag-ampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong nagpasipala kaninyo. Panalanginan niya og dili tungluhon. Usbo nato sa pagbasa. Pag-ampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong nagpasipala kaninyo. Panalanginan niya og dili tungluhon. Mag-ampo na ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Daghang salamat nining takna sa kabuntagon o Ginoo nga ang imong mga pulong o Dios imo na usab nga igatudlo diri kanamo. Among mga pag-ampo nga pinaagi sa imong balang espiritu nga maoy mo gamit nining mga pulonga sa pagtrabaho sa mong mga kinabuhi aron sa pagbag-o kanamo. Among gihangyo ka o Dios nga imong
himuon ang among mga kasing-kasing og huna-huna nga maayong tipiganan sa imong mga pulong. Ug unsa may among nadungog, O Lord, mahimo kining walay kapuslanan kun dili namo ni ma-apply. Busa dasiga kami liguna. Pinaagi si mong balang espiritu nga ang among nakatunan among maikinabuhi. Salamat amahan namo nining takna sa kabuntagon. Ikaw lamang among pasidunggan, pasalamatan sa tanang panahon. In Jesus' name, Amen. Manglingkod ta mga igsuon, manglingkod tang tanan. Praise God. Kanang naas imong tapa, di nang aigsigig, suko diha, paminaw og ayo. Minaw gyud ta mga igsuon. Ang chapter 12, verse 14. Kung imong basahon ang mga pag-ampo sa Old Testament, baliktad ni siya. Munang ningon kong malipay baka kung ang imong pag-ampo tubagon sa Ginoo. Example na grabe kayong mangdaot nimo. Halos kada adlaw kang i-post sa Facebook nga ikaw Manilin. Nga ikaw Rudy. Nga ikaw Gerson, mo ni kanya. Kada adlaw kaniyang pakaulawas Facebook. Kada adlaw kaniyang i-post. Ipanugilon kaniya, ipanabi kaniya. Siyempre ang imong gibati kasuko. Lagot na kayo kang magtagbo gyud mi anis dalan upawan gyud nako ni. Kung wa ni buhok mutubo ni mga buhok kaning magtagbo mi. Kay suko kayo ka. Nya kay Kristohanon man lagi ka, so kung unsay nakasulat sa Biblia imong buhaton. Karon kay ang nakasulat sa Biblia, noo, tanawa. Niingon man, pag-ampo kamo sa Dios, nga panalanginan niya kadtong nang daot ninyo, kadtong nagpakaulaw ninyo, kadtong nagbutang-butang ninyo, kadtong nagpasipala ninyo. Makaya na to, ne? Kadtong ni amen pagbantay mo. Kay unahon kita ni ron. Unya nay pag-ampo dre. Panalanginan niya og dili tungluhon. Nganong nagsugo man nganong niingon man sa Apostol Pablo nga iampo ni mga taong nagpasipala ninyo because covenanted na nakigsaad si Lord sa iyang mga kaanakan nga ako ang manimalos alang ninyo. Apan kung inyong iampo itong mga taong nagpasipala ninyo, dili sila panimaslan kung dili pasayloon o panalanginan pa hinoon. One time nagwali ko din mga igsoon, ako lang mong pahinumduman, nga wala kami daog. Dili ka mo daog mga igsoon kung napildi ni mos argument sa debate, sa panaglalis, ang imong kaaway. Wa ka ni daog. But nagmadaogon ka kung ang imong kaaway nahimo nimong amigo. Sama kang Apostol Pablo nga gukdon niya mga Kristohanon, pangsunugon, ang uban ipapriso, ibulad sa init. Na? Pero nagmadaogon ng mga Kristohanon nga nag-ampo kang Pablo kay si Pablo nahimong sulugoon ni Kristo. In other words, yung dati na kaaway nila, nahimo ng protector nila. Susultian ka na ako, di ka mo daog kung panimalos ang naani mo. No? Katong pinangga kayo nimong sapatos, gikawat. Unya nasakpan nimong kawatan, nimong gihatdan nimong manggang hinog. Ter. Praise God. Kuha, gini mga kong sapatos. Nay mangga ter, sa kilo ra, kayo marumin abos budget. Nanawar ako na kita mga Kristohanon, ngisi-ngisi ta ba? Hambog kay ta, Christian ko, Christian. Pero mabasa na tag-Bible, wa pa ta kasugod sa mga gipabuhat sa Diyos. Kinilang daan. Di ko mo tuong, ang kon mo tinod. Sulayag ampo ang Romans 12:4-10.
Inigtubagon imong pag-ampo, malipay ka? Lagot kay ka sa tao niya, Lord, panalangini sa Ginoo. Pagkasunod adlaw ni nindot na yang balay. Unya na 5 na ang yang motor. Unya ning grabe kayo niya. Mulakaw siyang nakaniktay na. Naglagot kung arang animaw ay. Turang way batasan oh. No? Munang magklaruhanay na ta dinhi. Klaruhon na to. Magmalipayon bagyod ka kung ang imong mga pag-ampo manghitabo sa umaabot ng panahon or ugmang adlaw. Or karon. Or diha nimo. Walay nag-ampo nato dire og kadaot para sa atong kaugalingon. Pero sa makadaghan ato ning giampo sa uban. Makakita ka ba, Lord, mamumo lang unta arang Amen? Oh. Iampo ang mga nagpasipala ninyo. Oh, ayaw mong tanaw gawas. Kay usahay ang magpasipala ra nimo nas imong tapad. Tinuod? Ang mga banang asawa pagklaruhanan yung taan eh. Ang mga asawa direk mga banang galagyo. Lingion na lang nimo. Nga naon na lang. Usahay kamuraan eh. Mag-away-away. No? Nagpasipala. Kabalo mo, artists, mga anak, sa panahon nga motubag ka, unya, pagpanginsulto na ng imong tubag, napasakitan nimo yung ginikanan, nakapasipala ka. Ang pangutana, giampo ba nimo sila? O sige ra ka gunahuna nga pagkayaw-yawana gini akong ginikanan oy. Sana kunin ka na ni Lord. Ingana pag yun. Well, lisod kayo ni mga igsoon. Nasultian mo na ko kining Romans chapter 12 verse 14. Unang-una nga nagpakita ani nga nagbuhat ani mga igsoon si Jesus Christ. Samtang nagdupa siya dito sa cross, ningon siyang, Amahan, pasaylua sila kay wala sila. Samtang gisakit pa ba siya? Pasaylua sila kay wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Dili pareha ni Juan o ni Santiago nga, Lord, digyod sila mo dawat. Unsa man, paulanan ni kalayo, Lord. Na mga Kristohanon nga mga ingana, mga igsoon. Kang kundili pabor sa ilaha karon, gusto na dahil magpaulan o kalayo? Pero si Jesus, ningon siya, Lord, pasaylua sila, amahan, pasaylua sila, kay wala sila nasayod silang gibuhat. Ikaduha, si Stephen, usa sa mga sulugoon, mga igsoon. Usa ni ining mga apostoles. Kay kato si Stephen, mga igsoon, gitawag man tog martyr. The first martyr. Mayroon kag martyr, nagpakamatay pinaa tungod sa iyang pagtuo kang Kristo. Nagpakamatay tungod sa iyang pagtuo kang Kristo. Martyr. So kini si Stephen, iyang gihimo ni Romans 12:14 nga nagampo siya sa mga nagpasipala kaniya. Basahon ra nato mga igsoon. Buhat naman ka sa Romano, atras lang ka usa kay buhat ng sunod ana or Acts sa English. O nya Acts chapter 7 verses 54 to 60. Human og wali ni Stephen. Ang iyang giwalihan nga suko og ayo niya. Hello? Acts chapter 7 verse 57 to 60. Naa na ta? Sige akong basahon. Human mabati sa mga sakop sa labang hukmanan si Stephen, nangasuko sila pag-ayo og nagpangagot sa ilang kapungot kaniya. By the way, Kristohanon na tano, unya, dugay na tagsimba. Ato po taong ilailahon si Stephen, ang inyo rabang nahibawan katong napilde gahapon. Hangtod ron wa kamubuon. Naraba po'y bisag Kristohano na magpustahanay. Oh.
Ayaw ta mo kasuko mga igsoon, wala abay tuno na ako ang mga pagbadlong, ha? Ang uban giilisan lang nawong sa unggoy si LeBron James unya gi share. Giunsa man nimo nang buli nakaana niya Christian ka nakaibalo biya ka nga ningon ang Bible nga ang gibuhat nimo sa imong isig katawo gibuhat nimo sa Dios. Sunod ang imong isig katawo gibuhat sama sa dagway sa Dios. Kalingawan ang punang amo pastor ikaw ba kay killjoy mangyud ka lagi. Daghan mang kalingawan nga di puta makasala. Na palagi mo diha. Nya kabalo mo mga igsuon ng mga NBA player perting dagkuan na sila sweldo. Milyon-milyon nga dato na sila kayo. Nakita ang mga fans, nagpinatyanay. Sama na sila, nang hatag na niyong bugas. Kamu ba diha pagtarong lagi mo, no? So na din Stephen or Stephen, the first martyr. Dili ni siya ang best shooter sa NBA. Siya ang first martyr nga gisgutan. Ningon diha sa 55. Asa to? Basaon na to usab ang 54. Human mabati sa sakop sa labang hukmanan si Esteban, nangasuko sila pag-ayo og napungot sa ilang o nagpangagot sa ilang ipon, nagpangagot sa ilang kapungot kaniya. Kabasabot mo kung saan yung gakagot ang ipon? Kabantay mo nang natulog o niya, gakagot ang ipon. Nya kita kay wata kasabot. Nanunglo. Kuha atong sandal, hapaka ang baba arong masumpa. Kabalo mo, natural lang taong magkagot sa iyang ipon pagkakapoy siya. Kay duhara man ay mahitabo. Kung stress kay siya or gikapoy na siya ayo, magkagot iyang ipon while matulog siya or maghagok. Nakikita, nanunglo. Pagbasa na mag-Biblia tawon. So nagkagot ilang ipon sa kasuko. Naadaw kuno'y tao, nga human mamatis wali, masuko. Ako'y giigo. Kanunay ra ako'y gitarget. Sama ni mga tawhana. Tanawang verse 55. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo, mihangad sa langit ug nakita niya ang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Hello? Mo bitaw ni mga igsuon, ako mong ayaw mong pangaway aning mga wanes, no? O sila po, di po unta angay mangaway ninyo. Di ra ta mag-away-away. Ug unsay imuha diha na alam, mas mulabaw mang yuning mahigugma tas usag-usa. Amen? Saan man mo pag-ingon na nirong naaman ang Ginoo niya sayang tapad si Jesus. Hello? Na may uban gyud nga makiglalis gud sila nga kini nga mong doktrina brad maoro jud ni insakto usara lagi siya. Nya basaha ko na nga naa mas tapad ang iyang anak. Padayon sa verse 36 mingon siya. Tanawa nakita ko ang langit nga naabli og ang anak sa tawo nagtindog sa tuo sa Dios. Sa verse 57, apan naninggit sila og nanampong sa ilang mga dalunggan og nagdungan silang tanan paghasmag kaniya. Perting sukuan nilas magwalali. Dungan sila dasmag nanampong sa ilang dunggan. Na magbantay tani mga igsuon tungod kay importante biya po ning pagpaminaw bisag di na laming paminawon. Hello? Giagwanta man ganin nimo kutob kadlawon paminaw nang dili imong ikadayon in the future. Tinuon bitaw ang pulong na noon sa Ginoo. Anya sa verse 58, unya giguyod nila siya ngadto sa gawas sa syudad og gibato. Mo ni paagi sa unang iisikyot ang tawo mga igsuon. Tabangan og bato, tanan mo gunit og bato. Ngano man, balaod man. Ug di ka mo gunit og bato, buot gipasabot kanang gibato kauban mo. So tanan gyud mo gunit og bato aron walay mo ingong di misad-an. Like naatay gitawag og kanang mga balaod, mga igsuon sa ubang nason nga firing squad. Na kung naa ka, for example, police ka or military ka, unya ikaw may gauna-una o himo o krimen, i-firing squad ka.
Pusilon ka, patyon ka. Pero ang mupusil nimo, usara, duhara. Silang tanan gagunit og pusil nga puro mabuto. Hello? Bang! Silang yung tanan gapabuto og pusil. Pero usara ang naay tinuod nga bala ato. Usara ang gagunit ato. Nga naman, wala may ikaw gigapatay. Wala na hibaw kinsay gapatay. Napa mo diha? So kani mga igsuon lahi, tanan gyud mo gunit og bato, kay numdum mo sa John chapter 8, dihay usa ka babae nga nasakpang nanapaw. Unya ang tanang taong galibot gagunit og bato. Kay patyon ang babae. Batingon ang Ginoo, kinsa man ninyo walay sala, may unang bato. Silang tanan namuhi sa ilang mga batog na nalikod. Napa mo? But ining time silang tanan gagunit og bato. Nya samtang ila ng batuon, gibato si Santiago, si Santiago, si Stephen, or Esteban, ningon ang Biblia, no? Sa verse 58, unya giguyod nila siya ngadto sa gawas, sa syudad o gibato, o gibutang sa mga saksi, ang ilang mga kupo sa tiilan sa usa ka batan-on nga ginganlag sa ulo. Tanawa, aning tayma si Pablo, kanang gitawag nato Apostol Pablo, siya ang huwes nga maoy magdesisyon nga ipapatay siya. In fact, kini si Stephen, gigam-an-gam-an naman nig istorya. Gigam-an-gam-an naman nig sala. Unya, ang maong mga witness gihatagan sa maong suot, murag mga tuga ba? Tulo ka buok. Gasuot sila, nga sila'y mo testify, nga mo ni ilang sala, mo ni ilang sala, mo ni ilang sala. Human nilang testify, kung patyo na ang ilang giakusahan, ang ilang gipasanginlan, ilang hubuon ang ilahang biste, nga mao ang bistis pagka-witness, o ibutang nila sa tiilas maghuhukom. Ang maghuhukom, mao'y nagdesisyon nga ipapatay ni. Kinsa man ang naghukom, nga mo mapatay si Stephen, si Pablo. Dati sa ulo nga manglulutos, nahimong Pablo nga preacher sa kaluwasan. Amen? Munang ang Romans 12:14 nag-ingon, iampo mga taong nagsakit ninyo. Kini si Pablo, giampo man lang ni. Kisay gaampo niya? Si Stephen nga iyang ipapatay. Padayon nagbasa. Ningon diha. Sa verse 59, ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya. Danawan ni si Esteban. Nagampo siya. Sunod. Unya, miluhod siya og mituaw sa Ginoo. Ningon siya, Ginoo, ayaw sila pakasada sa ilang gibuhat. Tapos niya si isulti kini, namatay siya. Nakuha na to? Ayaw sila pakasada sa ilang gibuhat. Nga anong gisulti man ni Stephen? Because ang nagbato nila, basahon nimo ang John chapter 16 nag-ingon, moabot ang panahon si Kristo mismo ningon nga ang mupatay ninyo nagtuo nga sila nagbuhat sa kabubuton sa amahan. In other words, kining ni bato, kining ni patay. Naguna-una sila nga sakto ni atong gibuhat. Kabubuton ni si Diyos, sa Diyos ni atong gibuhat. Munang dili sila pwede. Kung ikaw si Stephen, moingon dyan kag, bantay lang mo sa Ginoo. Inyong pagpatay nako, timan pilak adlaw, gikaroon, di ba mga baho po mo, nga naon. Or si Jesus ba noong gadupa dito sa cross, gibugal-bugalan, ay tigyaga-yaga diha, kay gadupa ko, gaantos na ba ko diri, tungod ni, human ko, bantay lang ka. Pwede nga nang Ginoo. Pero wala na buhata sa Diyos. But hinuon, nakasulat, dunay nakadungog sa unsay yang gisulti ningon siya, amahan, pasaylua sila, kay wala sila nasayod sa ilang gibuhat. O kini si Stephen, kay sumusunod ni Kristo, ningon sad siya, Ginoo, ayaw sila pakasada sa ilang gibuhat. O kining taga Lourdes, kay sumusunod mo sa Ginoo, Lord, pahamtangi, raguna sila. Wala.
Oy, magmata na ta, oy. Usahay ning atong pag-ampo, di mao. Baliktad. Nagmata pa mo diha. Ingon siya, ayaw silang pakasada sa ilang gibuhat. Unya ang judge, ang maghuhukom, nga maoy nagpapatay kang Stephen, naa dito, apil sa giampo ni Stephen. Human sa chapter 7 nga nagpray si Stephen. Chapter 8, pagka chapter 9 sa Acts, naluwas ang maghuhukom, ang huwis nga nagpapatay kang Stephen, nga si Saulo og nahimong Pablo. Og si Pablo mo nagsulat sa taga-Roma nga magtutuo sa Ginoo. Og usas iya mga gisulat, ingon siya, iampo ninyo mga tao nga nagsakit ninyo, nagdaot ninyo, nagpakaulaw ninyo, naglutos ninyo. Iampo nga sila panalanginan og dili matinunglo. Nganuman, because once sa kinabuhi ni Pablo, bunga lang po siya sa pag-ampo. Nasamtan niya kayo nga ako, manggani, ingani ko kadautan kaniadto, daghanan ako, gipapatay, gipapiriso, gipasunog. Pero karon, nahimo ko, gibago ko sa Diyos. Munang awhagon usab ko kamo, nga iampo ninyong nagsakit ninyo, iampo nga dili sila matinunglo, hinuon panalanginan sila. Praise God. Amen. Sa gigaingon ko na, dili ka magmadaogon kung nidaog kas inyong debate. Grabe, Brad. Sabaan man gina. Utukan man na. Pagtingog na ko, Brad. Hilom lagi, Brad. Garbo ba? Pero sa pagkatinood lang, wala siya ni daog. Nga naman, sa diyang ang tao imong mas gipakaulawan, mas na insulto, the more siyang maglagot nimo, mas labaw pa siyang maghunag-hunag, unsay iyang ibalos nga mas madaot ka. Pero kung maamigo nimo siya, ayaw niyong ingana si kuan ba kay kaniadto ra ba? Ako, di sad ko ganahan na niya. Pero pag abot sa panahon, nagsabtan ako ba nga, nindot mo dahil ni siya. Munang, kanang, migumi karon. Suod ka imi. Kisay magtuong, magsuod mi nga sa una, gikan na mo pagkabata, basta mag-abot, gyud mi, mag-abot ning balat sa tinalupan. Sana tawag ka na? Tugka na siya buhok, basta magkita mi. Ha? Kisay magtuong, magka-amigo mi. So, nahimo ng protector, ang kani, naglutos nimo, nagpasibala nimo, nagpasakit nimo, tungod sa imong pag-ampo. Basultian mo na ako mga igsuon, dunay baliktad aning panghitabo. Ug ato ning makita, unsa gayod kagrabe ka makalilisang ang nahitabo. Ato tas Jeremiah. Ato tas Jeremiah, mga igsuon. Jeremiah chapter Jeremiah chapter 17. Tanawan ni mga pag-ampo ni Jeremias. Jeremiah chapter 17 verses 14 to 18. Taliwas na baliktad ni sa gitudlo mga igsoon. Munang niingon ko nga tanawan ang mga pag-ampo sa Old Testament o pag-ampo sa New Testament. Jeremiah chapter 17 verses 14 to 18. Tanawa. O Ginoo, ayuha ako aron mamaayo ako sa hingpit. Luwasa ako aron mahilikay ako sa kadaot. Ikaw ang akong gidayeg. Verse 15. Nag-ingon ang katawhan kanako, hain naman ang mga hulga sa Ginoo kanamo. Grabe gi-challenge pag yun, no? Ipabuhat niya. Karon dayon. Apan Ginoo, wala ko ikaw sugyuti sa pagpahamtang kanila sa katalagman. Wala ako mangandoy nga makalisod-lisod unta sila. Nasayod ka ni ini ug nasayod ka sa akong gisulti. Ayaw intawon akong lisanga. Ikaw ang akong dalangpanan panahon sa kalisod. Verse 18, tanawa ra ko ni. Og mabasa ra ninyo, magdungan tagbasa ning verse 18 mga igsoon. Pakaulawi kadtong naglutos kanako, apan ilikay ako sa kaulawan. Lisanga sila, apan ayaw intawon ako lisanga.
ipahamtang kanila ang katalagman ug dugmo ka sila. Grabe ni nga pag-ampo. Napa mo diha? Ay, magpusagad ani mga igsoon, basing yung iampo, naam din sa Biblia. Jeremias, mangganing balaan kay itong tawo. Giampo, mangganing niya nga ang katawhan dugmo kon sa Ginoo. Ako, mahinoong pakasadon ni pastor nga, ang akong pag-ampo, pahubagan raman niyang tiil. Oy, bantay mo rin ani ha? But, ano na ko tanaw? Now, tungod, kabalo mo, 40 katuig nga nagwali si Jeremias. Ang mga tao, di yun, maminaw niya. Hinoon, inigsulti ni Jeremias, maglagot sila, mga suko sila. Mauna nga si Jeremias, ilang gidakop, gihagbong sa ugang nga tabay, gipriso sa hawanan sa palasyong kinadinahan, murag liyon ba? Musulod kag palasyo, mga igsuon sa karaang kapanahonan, especially sa mga eastern countries, inigsulod mo ana, Eastern countries, kaning bang mga Muslim countries. Nigsulod ni mong palasyo mga igsoon, makita ni mong nay leon, tigre, nga gikadinahan anang lawak. Anang sala mismo. Kini si Jeremias, sa dihang nagwali siya og sukwahi sa ganahan nga madungog sa mga taga-Juda, especially ang hari, gipadakop siya, gilabay sa ugang tabay, o kay hapit naman siya mamatay, gikuha siya dito. Tagaan sa gamayng tubig, ipakaon sa gamay, unya, gikadinahan siya, naa siya sa tunga-tunga sa palasyo. Anang hawanan sa palasyo ba? Unay mga bisitang musulod, gikaglaing mga nasod, makita nila, uy, kusa man eh? Ay, maunay, number 1, tighimog kagubot, aning among nasod. Kay ang mga gipangwali ni Jeremias for 40 years, katalagman tungod kay ang Israelite, di na mosunod sa Diyos. Mo kay puro naman sakit ang iyang wali, lagot kay sila ilang, grabe ni giagian. Kadaghan siya nakasinatig kasakit, kastiguon, pasuan, bisag unsa na lang. Torturon ko ni siya. Munang ato nakita kung nagbasa mo Jeremias, na ay panahon nga si Jeremias na backslide. Na backslide siya, pero naa siya sa presensya sa Ginoo ha. Pero niundang siya gwali. Ningon siya, Lord, inigwali na ako, Ginoong suko kayo ang mga tao. Dili sila ganahan. Mao nga, wala ko nagwali. Di na ko. May pay namatay na lang unta ko sa gipakatawo pa ko. Alaot tong amahan, atong lalaki, nga ni pahibalo sa akong amahan, nga lalaki ang imong anak. Alaot tong adlaw nga nalipay silang natawo ko. Kay puro kasakit ang akong gidawat, tungod aning akong buluhaton, ngayon mong giatag na ako. Backslide siya. Dahil nisumpay siya, niingon siya, pero kundi na ako iwali. Mahiaguman sad nako ang imong silot. Ang mga pulong daw, pait kaayo nga niya sa sulod nako, di ko katulog, mag-struggle ko gayo. Kabalo mo, kini mga magwalalay, kini magpangalagad ta sa Diyos, mga igsoon, wala kay katakasan. For example, ako, haya-haya, magsikop panghilabot, ang mga kinabuhi, Lord, mga suko na sila, mag-private life na lang ko, mangbulkit na lang ko ng daplig, kadalanan, unya kay singlo ng buwas Ginoo, kay tawag man na mo, suwa kay katakasan. Mong gibati ni Jeremias, unya ang tubag, kabalo mo sa itubag sa Ginoo niya, Jeremias, kung mubalik ka na ako, himuon gihapon ka na akong sulugoon o magsasangyaw sa akong mga pulong ngadtos kanasuran. Hala ka! Ni backslide, nawala ba na si Jeremias nga naram sa presensya sa Ginoo? Ang backslide nga gipasabot sa kinabuhi ni Jeremias, nihunong siya gipabuhat sa Ginoo. Naa na lang siya nagpabilin sa Ginoo kanunay, sige na lang siya ampos Ginoo, pero wala na siya nang nangyaw. Backslide, gyapon ang tawag. Ikaw ug ako na tay buluhaton gipanghatag sa Ginoo, di na ka mabuhat unsa may tawag nimo ana. So ingon si Lord kanusa pa man sila muhunong sa ilang pagka-backslider. Now for 40 years, bisan iyang amahan nga pare, di man gid maminaw niya. Anak ni pare,
Unya ang tanan mulutos na niya, ang tanan buot ng mupatay niya. Duha ni kaampo. Tanaw ang verse 18, niyon sa tong verse 18. Pakaulaway kadtong naglutos nako. Na, sugdan ni mo nag-ampo ron, Lord, niya akong silingan, sige, akong gilutos. Kaulaway na siya. Hoy, pagmata sa diha, kaya wa patanahuman. Ilikay ako sa kaulawan. Lisanga sila, apan ayaw ang taon ako lisanga. O niya, ipahamtang kanila ang katalagman, o dugmuka sila. Grabe niyang pag-ampo, no? Sunod mga igsuon, nipadayon man ni si Jeremias. Ni ana pod siya ikaduhang pag-ampo o atong tan-awon pag-ayon ni iyang pag-ampo. Chapter 18, verse 18 to 23. Chapter 18 verses 18 to 23. Mo ni ang ikaduhang pag-ampo ni Jeremias. Tanawa ra guni? Nindot kayo, paminawa, ningon siya. Unya sa verse 18, Jeremiah chapter 18 verse 18, unya miingon ang katawhan. Sige, hipuson tas Jeremias. Na sayunan kag iabuno kas kakao? Hipuson kuno ka? Haguan naman kay ni siya. Uy, saba na kay ni siya. Hipuson na nato ni. O sa buot nilang ipasabot lang pati yun. Nya kabsan bagod kitag mga pare nga makatudlo ka na to. O mga tawong maalamon nga makatambag ka na to o mga propeta nga musangyaw sa gisulti sa Dios, dili pasakaan ta siyag sumbong o dili na kita mamati sa iyang isulti. Perting sakita ni mga igsuon. Mahutdan bagod tag pastor. Kadaghan na nato daring mangwali. Ayaw na siya kay sige ra nagkasuko magwali. Di ko ganahan na niya. Di ko ganahan. Di ko ma-bless. Ngita na taglain. Pahilumo na nato na siya. Ato na ni siyang hipuson. I-eliminate na nato ni siya. Sunod mga igsoon, tanawa. Tungod kay maunay gisultis katawhan, tanawang pag-ampo. Busa nag-ampo ako o Ginoo, tanawa ron iyang pag-ampo. Lain kayo. Busa nag-ampo ako Ginoo pamatia in taon kining isulti ko kanimo. Ingon man ang gipanulti sa akong mga kaaway batok kanako. Dautan ba di ay ang ibalos sa kaayo? Apan naghimo sila glitag alang kanako. Tinuod bitaw nga kaayuhan tong tanan gipangwalin ni Jeremias bisag sakit kayo to. Bisag nakapaguol kay to nila, pero kaayuhan to para nila mga igsuon. May mga anak, Mama, Happy Mother's Day. Tanawa ang Facebook unya, mag-ulan nag-post. Mama, Happy Mother's Day. Mahappy ang ilahang pagka-mother. Kung mo silang paminawon, gusto ra mag-Mother's Day ra sila magmalipayon. No? Napay mga kalihukan ng uban ro mga kasimbahanan, of course. Praise God, kinaghimo sila ana. Nga, ang mga anak, mohatag sila present sa ilahang mga mama. Tindogon sa tubangan. Ang mga mama, ari mas tubangan. Yung mga anak, mohatag og present. Yahay sila. Katong walay anak, katong mga anak nga di mohatag og present, luoy taon pa ng mama, no? Kanya, cake, na yung mga cake, na yung mga regalo, na yung sandal niya, Happy Mother's Day. Nya, ang mama ni hilak. Pirti hilak. Bako ang mama, oy. So, ang anak, proud kayo ba nga? Gigakas-gakos. Kay, gatuo siyang nihilak ang iyang mama tungod sa regalong iyang gihatag. Kahilak na ang iyang inahan kay, karon naman kagaing ana, ugma, kapabadlong na po ka. Taghatag. Ingala na yung gibati. Hello? Bisa itong mga papa, malipay ba na sila mga igsuon. O gato yung, kaya na sila isugo niya itong buhaton, lipay na sila. Samot nagdi na lang kaingnon, mubuhat na ka. Atong Merkules, akong nawali mga igsoon, nga doon ay mga anak, dasig mo trabaho, bastag naa kay isuhol.
Mga anak, moingon ang papag mama, palitan kag cellphone do, yan ang kagkugihan, manghagbas na. Klaro kayo na. Samon, ang imong ingnon nga katong iyang ganahan yun nga iPhone 7, unsa nang mga number ron sa mga iPhone? Nya mo to imong paliton. Baligyan pa rin mong kabaw. Lipay kayo. Nabuutan kayo, tanang hugason, bisag di, hugasan yun na. Uy, by the way, dili na pagpangalagad. Kamu nga mga ginikanan, ayaw ninyo inganayan yung mga anak, nga palitan ka na ko, basta. Kay, sa ito, anak, bribe, gihapon na. Mura sila imong fixer. Fixer, gihapon. Oh, yes. Hagbong tana, konsentidor, walay exempted. No? Anak, ako, bitik sa ko, Nak, tulog sa anak, inigmata ni mo, gamiton ka na kong cellphone. Tulog tan bata, oy. Pagmata, asa dade, asa cellphone. Isog na kayo siya. Isog na kayo na nay otoridad over the parents. Why? Ikaw may nakingon. Tanawara ko na imong anak, nak, palitan lang ka na kong sapatos. May si Kuya Roger, kares. Ikaw may timan sa atong baka, kay palitan niya ka na kong pambasketball na sapatos. Grabe. Kumpaya ng baka. Kasi mana. Nagdini mo na mapalit, ang imong authority tuan na niya. Nasamta na to na, murang dili na to, inganaw na to mga anak. Ganito tudloy siya, nak, pag-pray ba? Itugot sa Ginoo, nak, natay panalangin, makapalitag sapatos para nimo pag-ampo sa Ginoo kanunay. Inganaon unta na to. Di kay, trabuhan na, kay palitan ka na ko cellphone ng sweldo. Yung mga anak, paminaw mo ha, yung Happy Mother's Day, Happy Father's Day. No? Atong niaging adlaw, birthday sa, kasi itong mga, daghang birthday man taron. Kagahapon, si Tienes. Niaging adlaw, si Kuya Jonel, nga na, nya makakita ta na yung mga greetings do, happy birthday, happy. Nga na, no? Pareho na, mga okasyon sa kinabuhi, happy Mother's Day, happy Father's Day, happy Teacher's Day, happy. Nampay gitawag og sa to, pastors up. No? Gahimo o sila o group chat, tala. Asa mo, Kuya Gaspar? Di yung kakalikay kayron, target yung ka. Gahimo sila o group chat ang nakabutang Pastors Appreciation Month. Pero ang gibutang rito, Pastors Up. Karon ni Kalet, manig-anhe si Kuya Gaspar o niyong pastor. Unsa ko niyong Pastors Up? Iya karon huna application nga. Unsa ko ni pastor ning Pastors Up? Asas Kuya Gaspar na deha tabangin yung gudokol ba nas gawas. Di engko unsa man na kuya, patanaw ako no ba pagtan-aw nako dito nanay mga chat. Nang booking. Anak ko kuya, October manggod ron Pastors Appreciation Month, Appreciation Month. Anya mo nang ang naghimo og GC kay gaplano garo ni sila nga malipay si pastor, i-surprise si pastor. Nga na si kuy kadakus kadaot. Pastor ayaw ba yung suginli si Los? Ano kay kasabaan yung kuhan niya. Amen. Mga igsoon, usahay no? Masag di nagiganahan kayo. Hindi na nyo ko ganahan yung usahay, dagway ni pastor kay pait na kayo. Sumod na kayo, kanunay na lang. Okay? So, sige lang. Basta kayo malipay, ragyapon ko, dili rin na sa October, oy. Mga moms, malipay na sila, dili lang sa Mother's Day. No. Kami, ang among kalipay, nga ang giwali, ang nabasa na ikinabuhi. O niya, kalipay sa mga mama, kanang mga anak nga loving, dili ra kong Mother's Day. Na may uban nga, Happy Mother's Day, ma, manggawas taron, mga unta tong gawas. Pag uli, dakuan ako gasto ni mama, oy. Dahil nga na. Happy Father's Day, palitan na yung bula o jersey ang papa, kahilig ko tayo magduwa-duwa. No?
Pero laing adlaw, grabe ka pabadlong. Hello? Happy Teacher's Day. Teacher's Day, o niya, di ka masulod o klase? Manumbag pa ka sa classroom? Saan pa ka-happy ang teachers, anak? So, padayon na ta mga igsoon, layuan ang tagitulinan. Ingon siya busa, nag-ampo ako, Ginoo, pamatya yung taon kining akong gisulti. Balik naman tada. Sa verse 21, apan karon, o Ginoo, pamatya ang ilang mga anak na tanawar. Kamo ba, og na may kasukan, ang anihon yung pag-ampo. Lord, kuha, na sila, trisim na sila ka magsuon, Lord, kuhaan ng upat. Naminaw lagi mo? Grabe ni nga prayer ni Jeremias. Munang si Lord mga igsoon. Because ang mga Hudyo naanad di silang ingani lang inampuan. Munang pag-anhin ni Jesus, iyang gitudluan ang iyahang mga disipulo og katawhan. Unsaon pag-ampo? Ningon siya, kung mag-ampo kamo, inganihan ninyo, amahan na mo nga tuwas langit. Daigon imong ngalan. Muabot ang imong gingarian. Ug matuman ang imong pagbuot. Dinhi sa yuta, ingon nga gituman sa langit. Gitudluan niya pag-ampo. Kaya kung di tudluag ampo, ma'am, muingon Lord, pamatya ilang mga anak. Lahi na ang prayer. But unya, masabtan na to ni Gayo. Unsa man ni sila sa una, no? Masabtan na to ni Gayo. Kabalo ba mo? Dili dautan ang prayer ni Jeremiah. Pero kung surface ra, pangibabaw, naras ibabaw, ang gabasa ka, ang kaalam nga naras pangibabaw, wa ni deep ang imong kaalam, ani, makaingon kang grabihan ni Jeremiah. So, grabing manunglo man eh. Imagine, nag-ampo siyang mga matay ang ilang mga anak, Lord. Mga anak pa yun. Katuntang nagpasipala niya, padayunon sa nato. O niya, ningon siya, mga matay ilang mga anak, pinagis gutom og sa gubat. Mawad-an untag banan na. Mga asawa, pagampo na mo diha. Mawad-an untag bana og mga anak ang mga asawa. Grabe ni nga prayer, no? Giaway ka tayo mo silingan, imo siyang iampo, Lord, iyang asawa, iyang bana, Lord, iyang mga anak, mga wala, unta, Ginoo. Sunod, mga matay unta sa sakit ang mga lalaking hamtong o mga matay unta sa gubat ang mga batanon. Grabe ang prayer, no? Nya, ipaguba sa mga taong dautan ang ilang kabalayan sa kalit lamang o sa pasinggita sila kalisang nang naggahong sila alang kanako ug nagtaod sila mga litag aron sa pagbitik kanako. Apan nasayod ka, o Ginoo, sa tanan nilang laraw o pagbatay ka nako, ayaw sila pasaylua sa ilang daotang mga buhat. Baliktad, no? Si Jesus, amahan, pasaylua sila, kaya sila masayod. Si Stephen, Ginoo, ayaw sila pakasad. Kaya sila nasayod. Hello? Kita gamay reto Lord, paybaw ara silang nasayop sila. Maurag hapon. Naapa mo diha? Naminaw pa mo. Ay, mga anak, palihog lang. Kung inyong ginikanan, musulti ninyo. Palapdi po din taon yung kasing-kasing og huna-huna. Mga ginikanan, i-appeal sa inyong prayer ang inyong mga anak. Kaya ba mo nga, no? Usa sa atong sakop karon tuwa sa hospital. Kaya ang iyang anak, gisultian ra, misulod sa CR, miinom anang ihinlo sa onidoro. Dili, muriyate katong tough ba na? Tough, tong blue, nga imong ibutang marag Domex. Munang niingon ko nga dili lagi ta magpatapulan-tapulan aning prayer. Kay nagluwas ni sa atong mga minahan. Kung wala lang ning mga pag-ampo. Ningon taon ng mama, salamat pastor.
nakuan na siya, giobserbaran na lang siya karon. Kay nasuka pa niya ang uban. Nadala po siya dahil sa ospital. Kinusulod sa CR, ang igsuon, wala na ni gawas. Muto nga, ilang ngita sila paagi nga, pagtanaw pa, mao na to. Gatsat-sat may atong kagabi sa niaging adlaw ng buntag. Na sila ospital. Mga bitaw nga, daghan kay tag-inugampo. Kamusad mga anak. 5 ra sila atong Friday night. Pananglit, og di po mo join. Kaya na may importante kayo nga kuan. Pila day pag-chat o kisay naa sa church. Chat mo ni Jimar, J, palihog lang, ina silang di ko ka-join kay na-miss tami. Nga na, good. Huy, ayaw na magpamista. Di bre mo mauwa, kama mga Kristyan. Sige na mong pangilabot na mo anang among gasimba may anang mga, moingura ba mo, nagsimba may kahoy, labog magpista may habhabuya mo. Paibaw po din taon mo mga batanon. Unya, ngano, importante jud ka ayo nga mag-ampo jud ka. Kini ato mga pag-ampo. Imagine na gani, bisag dili mao, yung pag-ampo, nadungog, gitubag na, tagam siya. Padayon sa ta. Na, mga anak, ayaw, taon po, sa mga personalon man po ninyo, ayaw gyud, uy. Tambag lang man to, sulti lang man to, makaadaot ba ito ninyo? Hello? Og nasultian day ka ni pastor, naputol na imong kaugmaon. Grabe hapod. Og ibadlong day ka ni mama, di na ka maminyo sa umaabot. Anak, ayaw sa uyab-uyab, mama siya na lagi, tanan nga sign akong ipangayos, Ginoo siya nagyod. Pila may ang edad? 13. Mga anak, mga ginikanan, no? Nakabantay bitaw ko karon nga, mga ginikanan palihog, at ang inyong mga anak, kuyuga sila inig midweek. Invite ba? Tara na, ubanta rog midweek. Ayaw pa hulga Ubanta kay, di ka mo ba, niampog yung kanakong. Dasiga sila. No? Uban mo sirag bike-bike, masing motor-motor. Unya, gabiin na kayo. Pero di mo dong og midweek noon sa taon na, oy. Arita. Promise, naadyo tayo word kanunay, basta mo dool ta. Napata na minaw? So, ang last niyang gisulti mga igsuon ingon siyang ayaw sila pasaylua sa dautan lang mga buhat. Og sa ilang mga sala. Unya, pahiaguma sila sa kaparutan. Ug ipahamtang kanila ang imong kapungot. Imagine nino. Kinsay nag-ampo ani si Jeremiah. Ngano man, grabe kaayo ang kasakit ng gibati ni Jeremiah. Imagine ang nipalayo na gani siya, ni backslide na gani siya. Pero naipit ragyapon siya, ingon siya, Lord, ug magwali ko, mamadlong ko, lutuson ko nila, sakiton ko nila, torturon ko nila, dakpon ko nila, kastiguhon ko nila. Pero muundang ko, ug di na ko muwali, hukman sad ko nimo, asa man ko ani. And then naka-decide si Jeremiah, Lord, padayonon nako ang akong gisugo, ang imong gisugo diri nako. Dili tungod kay mahadlok kong imo kong hukman o dili tungod kay sakiton ko sa katawan. Buhaton nako ni tungod sa akong gugma diha nimo. Nagpadayon si Jeremiah, og nahuman niya ang 40 years, the last year, 39 years, nagwali siya katapusang tuig. Ang iya nang gikaatubang si King Sidikaya. Kinagrabihan. Nagdala siya og yutang kulunon. Unya ningon siya na atubangan sa hari og kadagkuan sa syudad, sa nasod. Gagunit siya ani. Katong mga kabatan-unang wala nakailag yutang kulunon, claypot ba? Claypot. Kanabi taong karaang sudlanag tubig. Tadyaw. Na ay bato, na apoy clay. Ang bato, mahal na siya, kay dugay man ang pag-process, ana. Ang clay, dali ra, kay patuyukon ra man na, while humok pa, nya pormahon. Gadala siya.
Gapasan siya, gagunit siya, unya gawali. Sidikaya, hari sa Juda, ug kamong mga pangulo, nag-ingon ng Diyos, sama ni ining tadyaw, gibunal niya sa tubangan sa hari. Bungkag ang tadyaw, og niingo si Jeremias, kiniusab nga nasod, kiniusab nga gingharian, pusgayon sa Diyos, bungkagon sa Ginoo. Bold kay siyang nagwali, bunal ganya. And pagkahuman ni adto mga igsoon, gidakop, gisulong na sa Babylonia, gidakop, the last king of Judah, si Sidikayas, gidakop si Sidikaya. O kay di man sa maminos, Ginoo, pinaagi kang propeta Jeremias, kay giina si Jeremias, ing na Sidikaya, nga dili siya musukol sa hari sa Babylonia, mugpailalom ra siya, og pabuhison siya, magbuhis ra, kay akuha na ning paghukom, nga tungod kay dili musunod ning nga nasod nako, ako siyang himuong ulipon sa laing hari. Kay ako ang Diyos mo'y naghari kanila, matinud-anon, may gugmaon, puno sa kadagaya, nagpanalangin, gikalimtan ako nila. Karon, lain ay muhari nila, hari nga muhatag nila kaguliyang, kasakit o kabugat. Munang ingna si Sidikayas, ampo na lang sa hari sa Babylonia. Sokol si Jeremias. Ikaw rin na ay sundalo? Ikaw rin ka maog gubat? And then, ingon si Jeremiah, nguning mahitabo sa imuha kay di man kamo sunod. Ang nahitabo, tanan nga gisulti ni Jeremias, nahitabo gayod. Nadakpan si Sidikayas, gitorture, gipatay ang iyang mga anak, nga nagtanaw siya, human mapatay ang iyang anak, gilugit ang duha niya kamata. Usay mga igsoon, makaingon ta, grabe kayo nga kasakit niya akong naguman. Pero kabalo ka, makaingon na lang kang, may pay ako'y hilantanon kaysa aning akong anak. Di ba? Nakabantay mo? Nga always nato nga gi-priority ang protection nga naagyod sa atong mga anak. No, mga anak paliog lang, ayaw ninyo i-misunderstood inyuhang mga ginikanan. Uy, bisan ng church. Kisa man taway simbahan nga ang mangulo diha sa simbahan, mangandoy og kaguliyang, mangandoy og kagubot. Like Jeremiah, pasanginlan. Kana magod si Jeremiah, kay mo na, tinuod ka, nga kining nagwalis pulong sa Diyos, mo'y nangandoy og kagubot, mangandoy og kaguliyang. Grabe kayo. After this, 40 years, nahumanan, natakdo na. Nadakpan si Jeremias, si Jeremiah, si Sidikaya. Si Jeremias, gipatanaw siya sa tibuok syudad sa Ginoo. Gasuroy-suroy taon siya. Ang mga balay, gipangbungkag, kung bato ang imong balay, bungkago na, kay kana nga mga bato, itabon sa mga yuta nga inyong giuma. Kay ang ilahang target, nga ang Jerusalem adto nga time, himuon gyud nilang totally di na mapuslan. I mean, ang Juda, nga bisan ang mga tanuman, ang mga tabay, gipang lundan nilag mga yuta, gipang tabunan. Ang mga bato, gipang tabon sa mga tanuman nila. Unya, ang mga tiguang, gipang tumban, ang mga ulo, ang mga liog, unya, gipang tusok og bangkaw. Ang usa ka sundalo magdala siyang bangkaw nga dunay 3 ka bata nga natuhog sa bangkaw. Ang mga babayi didto pa sa Zion o didto pa sa templo, diha dapit gihimo ang pagsimba sa Dios. Ang kababayin-an nga mga Hudyo didto gipang gahasa, gipang rape. Og nakita ni Jeremias tanan. Next book sa Jeremiah is Lamentation. Sa Bisaya pa, pagbangutan. Muingon ganay kag-word nga pagbangutan, hatagan nato na siya og meaning, kanang baga nga dagom og walay gamayng kahayag. Unya, kanang nagdungaw ka, nga ang imong minahal sa kinabuhi, gihinay-hinay nagpakanaog sa lubnganan. Unya nanay ng itsag mga bulak, munay gitawag og lamentation, grabe ng kasubo nimo. And nakita ni Jeremiah ang syudad nga before
Habog kayo ang economy, dato kayo, mauswagon kayo. Karon, tuan na, hapit ng tabunan, gilubong na, the funeral of the city. Muna'y nakitaan ni Jeremiah. Og basahon nimo tanan, di na nako tananon og basa kay mamauli na ta mga igsuon. Kung basahon nimo ang tanan kanang lamentation, kadtong tanan nga giampo ni Jeremias nahitabo iyang gisulat sa lamentation. Ingon siya, Lord, gipamatay ang mga kabataan, Ginoo. Lord, gipangguba ang mga panimalay. Nangamatay na sa gubat, Lord. Nangamatay na sa sakit, Ginoo. Gipang lugos, gipang himusla ng mga kababainan, diha mismo sa Zion. Sa templo nga diha kagisimba, Ginoo. Gilumpag ang pader. Ang templo giguba ang tanan, Ginoo. See? Di ba naampo man na niya tanan? But wala siya, ningon siya mga igsuon. Kung suba palang unta ang akong mga mata, aron dili muhunong ug agas ang akong luha, kay hilakan ko gayud sa tibuok na akong kinabuhi ang naitabo sa akong nasod. That is why niingon si Paul. I-pray ang mga taong nagsakit nimo. I-pray nga sila panalanginan og dili itong luhod. Ngano? Because sama kang Jeremias. Gaampo siya dako kayong kadaot. Although dili kabubuton ni Jeremias. Kay kabubuton naman sa Dios nga hukman sila. Pero si Jeremias nagampo sab ni ana, mao nang pagkakitaan niya naguol siya kayo. Munang nay panahong malipay, tagaayo kay gitubag ang atong pag-ampo. Naapoy panahong muambak kas kalipay. Praise God, thank you Lord. Wag yun nimo tubaga ang akong giampo. Kay kung gitubag pa nimo, disgrasya yun me. For example, nag-ampo sa Lord. Naalang untay last nga bus, Ginoo, alas 7 na, alas 11 na. Makasakay unta mi sa last trip sa bus. And then niagi gyud ang bus last trip. Gawara-wara sila mga kamot. Oy, kay wa na laing bus. Gisayloan na gyud sila pertin lang sukua. Way pulos, way hinungdang kinabuhi. Mauta, di malasan ang kinabuhi. Pagkaugma na balita sa DYRD nga ang bus nahagbong sa Taytayan. Walay survivor. Lord, praise God. Wala yun ni mo tubaga ang akong pag-ampo, Ginoo, makasakay ko sa last trip. Nasabtan na to? Lipay ta, kay tubagons, ginawa itong mga pag-ampo. Pero napoy panahong malipay ta, nga wala tubagas, Ginoo, ako lang mismo. Before may nagkailas akong wife na ko'y uyab. Kama, ngatawa lagi mo. No, kanang itsura, kauyab. Muna nang ngatawa mo. No, oy. Napay mapunit ba? Ya kabalo ka ato nga time nag-ampo. Siya ako sad nag-ampo. Lord, saglayo pas tinuod oy. Lord, lipay gyud ko niya Ginoo. Anya gitubag ni Lord, di may makita sa akong wife ron. Wa ko'y duha ka babae ron nga pareho na kog dagway. Napa mo? Munang natay pag-ampong mag-uol ta kay wa gihatag. Pero sa unahan malipay tag-ayong doble pas atong kag-uol sa niagi kay Lord kung nahitabo lang yun to. Kung katong akong giampo. Ako na i-prove kay basig makaingon mong gama-gama kog istorya. Basaha og ayo ang Book of Lamentation. Kadtong time nga giluto si Jeremias, nangandoy siyang mamatay. Nangandoy siyang mamatay. Pero mas labaw siyang nangandoy nga sana, Lord, naapil na lang ko ani. Sa dihang nakakita na siya sa mga butang nga iya pang giampo. Basahon na to mga igsuon, pagkahuman mamaulit ta. Lamentation chapter 5.
Ako raning istriton og basa. Kay taas kayo ning ato paning usa-usahon. Lamentation chapter 5. Mao na ni ha? Lubong na. Once a proud city, become rubble. Hagbong sila. May tag-rubble, mga pinundok nga mga bato. No? Tanawon nimo tong Ukraine. Ukraine. Atong unsa tong Turkey. Munay rubble. Nanindot kay nga syudad, kalitan og linog, tumpag tanan, rubble na, mga gipang buak-buak, mga pile puro bato gaabog tanan. Imo to makita kani ato nindot kayo glass, sinaw kayo mga bungbong, mga walls gipintalan, pero pag human sa linog, rubble na imong tanawon. Tinumpag mga mura na lag mga anapog tanan. Mo gipasabot anang rubble. Nga kaniadto hambog kay nga syudad. Mo ni nahitabo. Ingon diha sa chapter 5 verse 1, hinumdumi o Ginoo ang among gidangatan, tan-awa og sudunga ang among pagkaalaot. Nausab na ang pag-ampo ni Jeremias. Munang naamos kaguol, ayog palabi. Kaya usay ra ba mag-ampo tag natas kaguol? Maanod po ta. No? Kuhaan na lang ko, Lord. Nyag mutubag si Lord. Di ako yung makuha ni mo, kadi ka taga dire. Naulaw. Katong nas pikas, may makuha ni mo. Kabatay mo, anong tawang nas kaguol mo yung kuhaan na lang ko, Lord? Tanawa og sudunga ang among pagkaalaot, gipanag-iya sa mga langyaw ang among kabtangan og panimalay. Tuwa na. Gipamatay sa mga kaaway ang among mga amahan, ug karon mga byuda na ang among inahan. Di ba? Lord, pamatya nilang mga anak, pamatya ang mga bana. Di ana, nahitabo na. Sunod, verse 4, gipabayad kami sa tubig nga among giinom. Ingon man sa kahoy nga among gisugnod, imagine ko no. Kamu mo'y tag-iya, pabayron mo. Hello? Sila may tag-iya ni, kahoy og sugnod. Ako mga kahoy nila, mga sugnod. Ilahan yung tubig, sila gakubkob sa tabay, pero pabayron sila. Sunod, ningon niya, tungod sa yugo, nga diha sa among liog, naglisod kami paglakaw, gikapuyan kami, apan wala kami papahulayak. Maot kay ni Bak, before sila gipang patay, sila pa'y gisugog, pabakbak, pagguba sila mga balay. Unya, hakot ang mga bato, itabon ngadtos ilang mga tanuman, o ihug ngadtos ilang mga tabay. Anya, pagkahuman, gipang patay sila. Grabe, no? Munang kining ato mga pag-ampo, mga igsuon, mag-ampo tang inubanan sa kaalam sa Ginoo. No? Yung mag-ampog, Lord, pasulay amis dako, kay nimong panalangin, pagbantay. Kay di gyud na moabot ang dakong panalangin og walay dakong pagsulay. Kato pong talawan o pagsulay, ay na lang mong pag-ampog panalangin. Oy! Lord, panalangin ra yan ang pagsulay. Oy, kapastor na. Luya po na mo ako, arde. O niya, sunod. Ingon ang verse 6, nagpakilimos kami sa Ehiptohano, sa mga Ehiptohanon, o sa mga sa taga-Assyria, aron kami mabuhi. Nakasala ang among katigulangan ug nangamatay sila. Kami ang nag-antos sa silot sa ilang mga sala. Yes, tinuod nga sala ni silang ginikanan. Nga naman, ang maong mga generation nga nagsunod, wala nagsimba sa Dios, wala mag-ila sa Dios. Kaya ang ilang mga ginikanan nga maoy nakaila, maoy nakabalo, maoy nakabasa, wala misulti ngadtos ilang mga anak. Maubitaw nga dinhi mga igsuon bisag unsa na lang ang paagi. Ingko ginapray nato nga ang mga bata dito sa likod maplastar. Nga naman, aron sila matudluan. Kaya kita mga ginikanan, igbiya na to, sila yung magsunod na to. No? Kita ang kasimba ta, nga to mga anak, ayaw uban, kay magsaba-saba ra ka atong church. Maglakaw-lakaw ka atong masuko, si Father, katingog-tingog na imong dinhira kas balay. Ate, ayaw simba, bantayin yung bata. See? That is why sa tuara sila sa balay, gas cellphone. O sa may naa dito cellphone, mga kabastusan. Kabantay mga nanay, mga capsule, pati brief.
gi-advertise na didto, naanatanan diha. Anya na sila diri sa church, lahi ang ilang madungog. Bisang naguol sila, nasakitan sila, maigo sila, basta kay nakadungog. Ningon si Jeremias, sala ni sa among katigulangan, kay wala mi nila tudlo eh. Kabantay mo kung sa may gitudlo. Naaba mo'y ginikanan, mga anak. Mateo 5, versikulo 5, pagpaubos ka mo, rumanag iya ka magyuta. Naaba? Kulintasan ratag bala. Huktan ragbala ni atong hawak. Butangag pulang bracelet ni atong bukton. Unya butangan dayog cross ang atong liog. O humana, maura. Bisag kulintas og cross ang baba, yawa og piste ng gawas. Munang kung relihiyon imong kaluwasan, wag gyud kay ginuos kinabuhi. Hilak na siya ayo mga igsoon. And then, ningon sa verse 8, mga ulipon mao'y nagmando ka namo, og walay makaluwas ka namo, gikan kanila. Imagine ra guni. Ibutang na lang nato, dito sa Babylonia, mga senador to. Dito, diri sa itong naso no, mga senador. Kailan mo kisay mga senador dire. Pagsulong sa China, ultimo nga mga mananom ra dito humay sa China. Maunay naggunit og bunal. Mga senador diri sa to, trabaho ani, bughaan na. Dili ka mo bugha, bunalan ka. Mo ni nahitabo, mo naningon siya ang mga sulugoon sa laing nasod, mga sulugoon ra ultimo. Muna ni mando sa mga giilang milyonaryo, mga dagkong datog, mga tag-as og posisyon. Munang perti niyang guula. Hapit na ko mahuman. Sa kapatagan, nagsuroy-suroy ang mga tulisan. Busa na miligro ang among kinabuhi, inigpangita na mong pagkaon. Looting naman nga time. Survival naman eh. And then ingon sa 10, gipang hilantan kami tungod sa kagutom. Init kaayo ang among lawas daw hudno. Verse 11, na gipang lugos ang among mga asawa didto sa Sion. Ingon man ang mga dalaga didto sa Juda. Gidakop o bitay ang among mga kadagkuan o wala na tahura ang mga tigulang. Ang mga batanong lalaki gipugos sa paggaling og mga batang lalaki o ang mga batang lalaki nagsusapinday tungod sa kabugat sa kahoy nga gipapasan kanila. Grabe kayo ang judgment. Imagine na naman may mga anak karon. Papasan sila bugat kaayo, nya kastiguon pagyud og magpahinahinay lakaw. No choice. Pugos ang mga bata kay pamatyon man sila di sila mabuhat. And verse 14, ang mga tigulang sa ganghaan sa syudad, wala na magtiguman o ang mga batanon, wala na magtagad sa musika. No, nakalimtan nila ni. Nalimot sila unsay mga music sa kahayahay o sa kalipay. Ang verse 15 ingon, nawad-an na kami kalipay, inay magsayaw kami, nagbangutan hinoon. Nahanaw ang tanan nga among gipasigarbo. O naalaot kami tungod sa among mga sala. Nakasamad kini sa among balatian. O nahimong hanap ang among panglantaw. Nagmingaw ang bukid sa Sion. Ang mga ihalas nga iro nagsuroy-suroy ni ini. Apan ikaw o Ginoo, dinhi nabuhi si Jeremias. Ingon siya. Apan ikaw o Ginoo, maghari hangtod sa kaangturan, ug mulungtad ang imong trono alang sa tanang kaliwatan. Nganong gibiyaan mo man kami sa dugayng panahon, nganong gisalikway mo man kami sa maong gidugayon. Ipasiguli kami nganha kanimo o Ginoo. Aron mahibalik kami kanimo. Ibalik ka namo ang among kanhing himaya. Isalikway mo ba lamang kami hangtod sa angturan? Wala na ba lamay kapuslanan ang imong kasuko? Wala na ba lamay katapusan ang imong kasuko? Na? Balik tas pangutana, malipay bakag tubagon ang imong mga pag-ampo.
Wa na, amen. Pero kabalo mo, judgment day ni no. Nganong niingon siya, nganong dugaya mang nahuman imong kasuko? Because 70 years ang ilahang consequence, kabayaran. Nga ulipunon sila, pahamtangan sila, 70 katuig. Nya mo ingon dayon ka, grabe si Lord oy. 70 katuig jud dugaya man. Grabing antos sa mga katawan sa Dios. Paminaw. 490 years sila nagpakasala. What if parehaon ni Lord? Okay, 490 years man ka nakasala, 490 years pod ka nga mag-antos. 70 years lang arong matuman ang giingon ni Lord nga pahulaya ang yuta kada ikapito katuig. Buhi inyong mga sulugoon kada ikapito katuig. Ayaw ninyog aniha ang mga bunga sa mga tinanom ninyo anang ikapito katuig. Mga hulog sila, mga lata, pasagdi ang mga hayupan, sudlo nila, pangauno na diha, maghugaw-hugaw ang kahayupan, mubalik og tambok ang yuta, ikawalo katuig, trabaho na pud mo. Inig-abot sa ika-13 year, buhiin yung mga sulugoon, ayaw ipatrabaho ang yuta, o ayaw harbisi ang yuta. Kay inig-abot sa ika-15 katuig, sugod na pud mo og trabaho. O nya inig-abot ninyo ika-20 years, buhiin yung mga sulugoon, ayaw ninyong trabaho ang yuta, pasagding mga lata, ang mga pananom, o ang mga hayop, maghugaw-hugaw diha, panganon nila na, kayong mutambok ang yuta. Wala nila buhata, 490 years. That is why, si tinta katuig ang kalord nga kapahulayan. Ingon si Lord, di mo mutuman, akong sugo, akong tuman. Ingnan mo na ko, inyong sulugoon, buhi ikapito katuig. Wa nyo buhata, kamong tanan, mahimong sulugoon. Dato, tanang dato. Mga royal og dugo, mahimong sulugoon sa Babylonia. Arong masayod mo, unsa kapait ang pagpangabudlay nga walay kapahulayan. Ang atong Diyos gustog pahulay. Amen? Ikaw ramay dili. Gusto man kagikag Lunes, abot Domingo, hala trabaho. Si Lord gustong mo pahulay ka. Pastor, manghiyawat, manggil ko. Kasabot mo manghiyawat? May na lang. May na lang, pastor ba? Paminaw. Papahulayon ni Lord ang imong lawas kay wa siya nangandoy someday magmasakiton ka. Gusto niyang magmalipahayon imong kinabuhi. Anya kay trabaho. Pag abot panahon, kulang pa ang imong natigom tungod sa imong pagpanarbaho. Sunod. Kay nahitabo man ang tanan nga giampo ni Jeremias mga igsoon. Kamo na lang, tiwasan na lang ninyo nagbasa no. Mubalik ta, sayop ba ang mga prayer ni Jeremias? Klaro kaayo ni. Ang wisdom nga gihatag ni Lord ini is si Jeremias walay bisan gamayng panimalos nga naas iyang kasing-kasing bisag unsa na siya ang iyang gidangatan. Imagine ha, 40 years kang pakaulawan, 40 years kang planuhang patyon, 40 years kang gilutos, 40 years kang gisakit, 40 tungod lang sa iyong pagsunod sa Ginoo. Pero ang kasing-kasing ni Jeremias, walay bisan gamayng panimalos. Kabalo mo ganong nagampo siya gingon ani, ang buot gipasabot. Dili literally nga gimin gyud ni Jeremias nga mo na mahitabo. Iyarang gihabwa ang iyahang kasuko, ang iyang kaguol, ang iyang kasakit. Og misubmit siya sa otoridad sa gahom sa Dios. It means dili ko maghimo bisag unsa, bisan paggrabe na ang akong kasuko sa akong kaaway. Sa ang tanan itugyan gihapon ako ang Dios nga sa Dios nga siya ay mamuhat. Amen. Dili literal nga nag-ingon siyang pamatya sila, ayaw sila pasaylua, Lord, mao ni. Sa pagkatinuod lang sabta og ayo ang prayer ni Jeremias. Gitugyan lang niya ang tanan sa Dios bisan sa ikamatay na niyang kasakit nga gihimo sa iyang kaaway. Kinsa iyang kaaway? Pariho niyang Israelite. Magbantay ka. Kay ang himuong kaaway, dili nang naas gawas, kauban rapod nimo naas tigom. Naara nimo, kung imo siyang iampo nga sakiton siya,
or iampo nimong panalanginan siya. Ang pangutana, magmalipayon ba ka kung gitubag sa Dios ang imong mga pag-ampo kaniadto? For me, na ako'y dakong kalipay nga wala tubagas Ginoo nga akong mga pag-ampo kaniadto. Og may dako sad kong kalipay nga doon ako'y giampo nga uyon siyang kabubuton nga iyang gitubag. Hopefully nasabtan na to og ayo. Namoy dagkong kasakit, namoy dagkong kabugat. Ang pag-ampo ni Jeremias o pag-ampo ni Stephen, walay kalahian. Buot gipasabot, gitugyan nila sa Diyos. Lord, ayaw silag sakita. Si Jeremias po niingon, Lord, ikaw ray bahala nila. So dili kita, kung dili ang Diyos mamuhat. Ingon siya, vengeance is mine. Ang pagpanimalos ako Gawin na pa iba nag-ampo, Lord, kanusa man kanimalos? Nadato, hinuuna siya, kanusa man? Ayaw po din tawan. Kanunay tang mag-ampo para sa ikaayo sa ato isig katao. Ato iduko ang atong mga ulo. Let's close our eyes. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kaayo nga ikaw maoy manalangin. Magtandog sa mga kinabuhi, Lord, na nagpakaulaw ka namo, naglutos ka namo, nagbutang-butang o nagdaot ka namo. Baguha sila sama sa imong gibuhat diri ka namo, kay kami usab sama kanila kaniadto. Salamat kayo, O Diyos. Ngagikan karon makamauna kami moampo sa among mga kaaway. And among i-win ang ilang mga soul, dili sa argument, or dili sa bisan unsa nga balaod, din hisyuta. But mawin na mo sila sa diyang mahimo na mo silang higala diha nimo, O Diyos. And thank you, Father God, katong among ipangayo kaniadtong wala nimo gipanghatag. Kay pwede sabdi ay akong nahitabo og na dawat to namo. Mautoy makahatag og grabing kaguol og kaguliyang sa among mga kinabuhi. Lord, ang kaugmaon ani nga church, wala ni bisan kinsa nga pastor. Because ikaw mo'y nagsugod ani nga ministry, O Lord. So ang kaugmaon ani magalahutay magpadayon diha rasab sa imong mga kamot. I pray, Father God, na dinhi aning barangaya Ginoo, na apoy lain nga mga Kristohanon nga simbahan, O Dios, nga matukod, nga matabangan sa pagpamuhat ning mao nga simbahan, mao nga barangay Ginoo. I pray, O Lord, nga apoy mga tinawag nimo nga magpagamit aning barangaya, nga may mga tigom usab, O Lord, nga para sa imong kahimayaan. Salamat kayo, Lord, sa panahon sa among mga panagtigom, nga sa kanunay tinaw kaayo ang mga pulong nga among madawat diha kanimo, masabtan o klaro kay namo nga kapanaminan namo ni sa among pagkinabuhi. Lord, once a proud city nga mao ang Juda, Ginoo, kanhi nga grabing mapahitason tungod sa pagkalambuan nga naitabo nila. Nahimo, O Dios, nga daw diserto. Nahimo nga pundok sa mga bato. Nahimo nga daw abog sa imong panglantaw. Tabangi usab kami pahinumdumi sa kanunay. Unsa mang estado namo sa kinabuhi. Pabilin kaming mutahod kanimo, magpailalom kanimo, magpakitabang kanimo, ug mudangop kanunay sa imong kaluoy sa among kinabuhi. Like Jeremiah, may mga panahon usab Ginoo nga kadaganon kami kaikyason sa mga responsibilidad. Ingon nga usa ka inahan, ingon nga usa ka estudyante, ingon nga usa ka amahan, or ingon nga usa ka leader or bisan unsang mga posisyon namo. Apan kaplagan gihapon namo ang imong gugma nga nag-agak ka namong magpadayon og mosunod diha kanimo, Ginoo. Ikaw mo'y magahupay ka namo, maghatag og kaayuhan sa mga kasing-kasing nga samaron. Uban ni kanunay ni nga barangaya, uban ni nga church, uban ni nga mga pamilya, uban ni nga mga tigom. Salamat, Lord, nga wala makabsan sa kinabuhi ang maong bata, Ginoo, nga buot sa yawa ngayong patyon. I pray nga pinaagi ni ini sila nga tibuok pamilya mas malig-on pa hinuong dangop magpailalom sa imong gahom. I pray usab, O Dios, sa tanan nga niya
nga masabtan namong among mga pag-antos karon o kasakit karon. Dili ikatandi sa paglangoy sa linaw nga kalayo nga walay katapusan tungod sa desisyon sa pagkutlo sa kinabuhi, Ginoo. Salamat kaayo, Lord, nga gina-honor nimo ang among mga pag-ampo. Nga sa pagkatinuod walay tarong, walay angayan kanamong muduol sa imong tiilan. But sa gihapon gipaminaw nimo ang among mga pag-ampo. Salamat, Lord, sa padayong paglambo sa panginabuhi sa imong mga kaanakan. Kami ug ang among mga minahal nga nagapanaw sa mga lagyong dapit, salamat nga ikaw nagatagbo kanunay kanila, nagaproteksyon ka namong tanan. Salamat sa tanang kinabuhi nga niya. And usalang yun, ang gusto namo nga mahitabo, Lord, bisan dili pa kini pabor diri namo kanang ang imong kabubuton maoy matuman sa among kinabuhi. Kani nga ministry ang imong kabubuton may matuman dinhi. Because this ministry will not be lead. Dili ni magiyahan og tawo, but ikaw mo'y mangunay sa pagiya ani nga ministry, Ginoo. Salamat sa tanang mga kinabuhi nga maabot dinhi. May mga pagsulay, problema, kabugat sa matag adlaw among gidaladala. But sa gihapon mudangop kami sa imong paglaom. Tungod kay nasayod kami, O Dios, ang imong gugma di mabalhin, Ginoo, ug imong kaluoy way katapusan. Salamat, Lord, nga bag-o kini adlaw-adlaw ug ang imong pagkamatinud-anon magauban sa tanang kapanahonan sa among kinabuhi. Let your will be done. Manindog tang tanan mga igsoon.